DXDC Radyoman Report. Magpabiling pangandoy na lang matod pa ang mga tinguha nga gustong makabot sa usa ka 5 anyos nga batang babae human kini nabanggaan patay sa Purok 17 Promised Land, Bunawan, Davao City niadtong October 21, 2023. Sa Facebook post sa igsuon ng mga kabanay niini, gilayong puno sa gugma og pangandoy ang bata ug sila wala magtuo nga sa sayong edad mobiya na kini sa kalibutan. Sa impormasyong gipadala sa DXDC Arman Davao gikan sa Bunawan Police Station, nasayrang mibangga ang Honda Fit ngadto sa usa ka motor ug diha sa paglikay sa sakyanan nabangga nini ang 25 anyos nga babae ug ang 5 anyos nga kindergarten learner kinsa ana lamang sa may tindahan na kilid sa kalsada. Nagpaabot usab og pahisubo ang Daniel M. Perez Elementary School SPED Center kung asa nagtungha ang bata ug matud pa silang gipagulang mensahe dili nila makalimtan ang tamis nga pahiyom sa ilang estudyante kada mosulod kini matag adlaw sa klase. Sa pagkakaron gipanubayan pa sa kapulisan ang impormasyon nga gingong gikan sa motorcade ang sakyanan tungod sa nagapadayong pagpangampanya alang sa umaabot nga eleksyon. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko Radyoman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.